Daday. Dahil na ka. Di ba ako nang nalaing ka ti Sayans iday? Ay, win anak ka. Siyak, di kalalay nga mi. Ti Sayans, eskwela kami, anak ka. Suruan na kanyar daday, di assignment ko. Sampaya, anya ti assignment yaw. Wa daday, what are the two branches of science kano daday? Branches of Science. Daday. Ay na, apaw. Apay, the branch nan? Ko, isumat ti damdamagan ni mami daday. Ay na, apaw. Tamukawang mo ti branch na. Tadigis eskwela kami, kaya awang pa yung ti branch na. Di main pa'y laing ba't. Damagan ni mamay. Baring muna. Sige nga ro din daday, di ta ka man lang unan. Kung na nalaing ka. Mamay, suruan na man di assignment ko. Madimak nga yan mamo ni daday. Apa ini testament mo na? Science, mamay. Science, apa ini testament mo ti science? What are the two branches of science kano, mamay? Ay na, apo anak. Day tatihan mo nga damdamagan kanya. Kaday ti nga kinabakit kon, han ko pa nga napadasan nga nagpadpadala ti science anak. Hindi nga iti amok ti branches ti science ngay. Kano JNT kan LBC lang mati pagpadpadala ti parcel ko. Anya?